Siya og lara dunay nakita, bug at ug tayaon nga lata. Ang duha natingala nganong bugat man siya, duna di ay sulod nga kwarta. Ang lata, duna di ay sulod nga kwarta. Dayong gipakita kang lola lala, ang bugat ug tayaon nga lata. Ug nalipay si lola sa pagkakita niya, kay ang lata di ay alkansya sa iyang apo nga si Lora. Ug dugay na nilang gipangita, ang lata nga alkansya.